Makagatas. Ano man ang graduha? Unsang Kami graduha? siya grade 1. Bawang kapilang level sa grade 1 siya sa City Central. Ay, City Central pa kasi. Oh, speed class na siya. Kuya. Kinsa imong maestra? Mrs. Dosale. Ay, Mrs. Cadusale. Wa siya kalimot. Imong classmate. Tiyaw ba po'y pito Si ka Moncio. Kinsa pa? Si Gende. Oh, tiaw mo na. O mga anak na ba mga attorney? Ano imong classmate? Okay. Nagkakuan pa Wala sa makalimot. Buhi pa ba karon? Bawal ang mga taon. Balika ko na tong inyong kanta. Kami ang mga Uy, sayo sa- walang kahoy. Fruit salad. Sige. Sige. Sa mga tao makaayo kami adlaw-adlaw ipari sa pamahaw ang saging mahanang ako man si Mangga hilam sabing ang aping pula-pula ako man si Santo makawagtang sa kagool ang saging pampagana ako man si Kapayas daghang tuwas Kapayas na. Daghang tuwas. Makagatas. Tura. Tura. Struggle. Wala naman abtan ma'am. Wa, mo ilang panahon ra to. Ti abo ang panahon na ha. Palakpak gaya, di palakpak gaya. Manamilit sa kami kay mo. Kamay natin, iindak ang paa natin. Hey, bonding, magsayaw kita. Halina, magsayaw kita. La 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 la. La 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 la. Are bonding, magsayaw kita. Halina. Hey, bow, gayon, bow. Bayabas, lube, Mo na may ma'am kay mo ato pa Miss Mercado. Wa, iro. Gangiro to na to gibilin. Oh, nabili niyo tanan. Ato sa mi. Ma'am. Ha? Asan niyo ba? Hindi pang punta ko limang ko. Chatter ko na. Kaya ari nila ni Nabi kay nihatag sa miro. Asan man? Tiro bawat tapos tindahan. Ada kata. Kana kata. Oy, nabe, kana ako. Gamay pa. Wala matang kasagaha. Baklay ra bitong pwede sila sa range. Paningot dito sa Novelino. Kaya ba? Para mo ito kung enjoy mo. Wala. Dali na sila sa sister. Salamat, bye-bye. Uli, hindi ay ka. Oh, tindahan. Sabay sa takta. Isang kilo kalit. Ito po na dala. Para sa kilo. Para sa kilo. Kaya na kay. Lagi na to sinipatan na kay. Wala ba? Kung gano'n man ang trabaho sa inang-inang sa ulingan nagitahan pagkaon, no? Uy, lagi. Ay, gani po kayo wako di mabilo ang anak magkaroon di bili. Naaman. Namay dagang. Giyuktan Wa pa man. man ron nang sila siguro kuman. Wa pa. Dugan pa rin manguli. Ito sa me.
Oh. Una mission. Bye. Imo makakadaghan ko po. Aw, oh. Harabag ang naragluto nga arang kalami. Uy! Uy! Iya pa ka ma? Sisa. Umusabay ka. Sabay mo? Nara. Ewa bang buho ka pa nang? Gani. Na, lakad na lang. Namay ko na, pre. Kuya doon sa ikaw, may bigay mo si Ad kumunik. Muna ako may antila. Nauna na inoon kasi. Kuha ka lang ng Jasper. Oo. Ibili naman ng tingi, ma'am. Kaya masunod na robot. Ano ba sa kanito? Mabalik mo diri ug mapuhon. Bubalik pero di na na mag-grocery. Balik. Puhaon na lang na eh. Ha? Puhaon na lang ang ninyo. Waon ug mapuhon. Oh. Kisa imungan? Josepina Butlon. Pila imong edad? 69 Itiit. 88 na. Kasig pamudagan og di na. Di na. Aw. Ay di Di na na. kumudagan. Yaris na na eh. Di binuangan Uy, ka. asa ka naman? Muli na may kay Buan. Hinanira itong isa. Dili na, pati panyapon. Ay daron din mama. Ipahatod sa ako. 6, 7, 8, 9. Taga magsilay. Ma! Maghatang ko ni Jasper. Pinta ma, hindi mo gato ni Dio. Tirador makagagod. Kanara kay ado nang napod kay irimit in just last day. Ako gusto. Adi ah. Oh, Tirel! Kaya mo ulit mo lang. 8, 9, Raquel. Dus. Bye-bye. Naijis kay kuan man. Mm. O mo ba lagi kinay duha man ka 20. Magula magmudag hani. Lagi ito nga. Kanang naay imong tindahan tabako. Wa, nahumuta ba ko di ay ni? Kanang yahan mga tuman. Akali mo, wa ko may. Wa ko katabo. Ako pa na akong Raquel. Kel. Ha? Pabinag na lang ko nanay kay rugog ma dili masiro. Oh, sige. Nakila man na. So, diyang kwarta. Try na. Ako ni imong Raquel. Oh, try. Asa man ka magpalit at Merkado. tabako? Kanang Kanang merkado. kinalamian adaw ng basto. Oh, lagi. Ako na mapalit. Ako na mamili. 30, 40. Bali 50 ra. Oh, lagi. Isa. Oo, bali 50 ang tabako. Kay aron nga ugma Sa pohon. man eh, duha ka dahon o Alas 2 tag mapuhon kay aron Ang nga ko'y na tabako. duha ka dahon o isa ra ka dahon or tulos ka na tulos 50. tulo 50 ka no. Bye-bye adto nami. Sige, salamat Dan. Salamat, salamat.